Griko niya. Oh, napa ebidensya oh. Okay, okay. Pastilan. Okay. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. Okay na. Oh. Unsang tuiga nitungha ang Katoliko unya kinsay gatukod? Unsa man na sa pangutana na sa kwan? Ang debate? Okay, caption nimo. Di. Caption nimo ang Katoliko sulpot man no. Oh. Ano imong caption no? Unsang tuiga nitungha ang simbahang Katoliko o kinsay nagtukod ana kay pag moingon tag sulpot buti pasabot wahir gina. Oh, lahir ra gyud. Sa inyong libro sa Apostolic Creed sa volume 1, ang Roman Catholic ang name na official 1870 pa gyud. Mao gyud na kani bro, mo ni libro ha, mo ni. Dili napaisana katong kusana katong volume 1 mao ni bago man na. Napaisana nga libro katong gigamit ni Arnold Ramoso nga 1870 gyud ito na official ang ngalan sa Roman Catholic. So manay unsa may kuan bro? Akong klarohon to ha. Unsa may na official ang simbahan o ang pangalan lang? Pangalan, ang pangalan lang mo na official ngalan pero sa Biblia dili mi gyud na maisgutan ni Kristo nga gitugon niya ang Roman Catholic wa man namulong si Kristo ana. Ay ang Roman Catholic nanay Christian dito na sa panahon giwalihan ni Pablo. Usa lahi ra gyud ko na libra ninyo nga Kristo man nagtukod sa Roman Catholic. So ang pangalan ra day gi-official. Dayon nana ang simbahan wa paghihinganlan. Nanay simbahan pero kana nga simbahan din na Roman Catholic. Atong gingon nako. Unsa man ang simbahan na? Kana ang simbahan mao na unsa man ang kanang simbahan na sa wala pa na gihinganlan sa mga obispo. Unsa man ang simbahan na di ay mao ba nagkang Kristong gitukod kanang gipasakupan sa mga obispo nga mo'y nagngalan ana. Kana nga simbahan mo na iglesia man na, dili man na building. Mao na ang iglesia ga dito sa Mount Sinai. Ato nga iglesia sa wilderness. Kana nga iglesia sa wilderness mao na ang tukuron pag-usap. Kay diya sa Matthew 16:18 wala gigamit ang word nga founder, ang gibutang diya build. Itanaw na ko sa Webster Dictionary ang synonym sa build na ay rebuild. Ato bagit tukuron pag-usap. So kana nga iglesia mao na ang iglesia ang katawan sa Israel nga karon ginganlag moderno nga Israel sumala sa Roma 2:28-29 espirituanon nga Israel dili ang Roman Catholic kay bagura na sulpot ra na sila. Bro, na official man kaangalan sa 1870. So ang ngalan lang ang na-official dili ang simbahan. So wala pa ni gi-official og hatag ngalan kaning mga obispo nga nagngalan ani adtong 1870 asa man ni sila nga simbahan na nasakop kaning ilang gihinganlan na unsa man ni simbahan nga ilang gipasakupan diin ilang gi-official og ngalan ng 1870 unsa ni simbahan mao ba ni ang simbahan nga natukod ni Kristo didto sa San Mateo 16:18 dili na mao kay lahi naman ang doktrina. Ang inyong gisakupan dito na sa panahon na pagtunga sa pagano ni Constantino dito na siya nagtugod. Kay imbiya naman sila na imo namang paganismo ang sinunod Christian gisagulan sa pagano. Okay. Sa ato pa ang simbahang Katoliko nagsugod ni Constantino. Tinuod to? Apo ko nagingon nga nagtugod ni Constantino. Kay ang gingon nako ang Roman Catholic nga pulong ang dito na ning gawas sa 1870 sumalas yung libro, gi-official ang ngalan. So ang pagsugod ng doktrina wala sa Matthew 16:18. Ang pagsugod ng doktrina gikan sa pagano. Kan ni Constantino. Example, ang adlaw nga simba. Alagi. Kana nga simba dili lang sa Sabado, imong Domingo. Akong klarohon bro. Ang simbahan gasugod sa 1870 aw ang ngalan. Official. Kanang simbahan nga gihinganlan kanang simbahan nga gihinganlan og Roman Catholic Church. Kanus-a man na gasugod pod. Ang simbahan kato 1870 lagi official ang ngalan.
Unya ang Ngalan doktrina lagi, dili na name niya raman, name. Name Oh, raman, ngalan, name oh. raman ang ngalan. So kanang simbahan nga gihinganlan og Roman Catholic Church sa wala pa na gihinganlan, kanus man na day gasugod ug asa po na nagsugod. Ang sayo ang pasabot ang ngalan ang doktrina. Ang dili ang simbahan jud mismo ha. Sa wala pa na gihinganlan og Roman 2020 Catholic lagi. Church di ang ngalan man ngalan ang opisyal nga pagngalan ngalan. na nitong ha 1870. So kaning Oh. simbahan nga gihinganlan og Roman Catholic Church kanus man ni nagsugod. Wala na nang sugod sa bagong tugon. Dito na sa pagbutho ni Constantino. Dito na sugod ang kwan nilahang doktrina. sa Pero ato wala pa na ang anli. Kadila. Mm. Wala pa na ang anli. Eh dito naman ang sugod ni na pagano gikan sa 3rd century. Kanang ang pagano mao na ang pagsimba sugod sa adlaw. Adapt na lang karon sa Roman Catholic. Ila nang gi-apply o gidugangan na lang lahi nga doktrina nga wala sa Bible. O na siya ang tinuod. Okay. Bro, so gasugod din yung simbahan na ni Constantino. O niya, Pero wala pag pa ano na siya, dili gihinganlan. na sa bagong tugon, dili na. O lagi ha, kadali lang. Gasugod ni Constantino ang simbahan dayon pag-abot og 1870 ay ha pag-opisyal og ngalan mo ba ni mo sakto ba? Ang kanang doktrina ni nagsugod ni Constantino, diya nagsugod ang pagtulunan kanang pagsimbas Domingo. O niya, lagi, so- idagan na madagang matuwig, kami nasa, idagan na dagang makatuwigan, gidugangan og doktrina nga wala sa Biblia. Igan sa practice, panaglitan. Kanang mga Maria, ang tinod Maria Jesus nga sana. nagtuso kang Maria, ika na kang Semiramis o kang Tamos. Idawat na sa Roman Catholic, mao na karon ang inyong mga doktrina, nagsugod sa 3rd century, puro na paganism hangtod sa panahon sa Dark Ages. Aya din na official ang Roman Catholic dito na sa Roman 1870. Pero ang doktrina, wala din ang sugod bagong tugon. O ka na inyong mga libro, 73 books, pito ka libro, idugang na lang na yun na para mabasa ang doktrina nga wala. Dili na ta mag-iskot ana bro kay layo na ta. So ang simbahan nagsugod ni Constantino. Dayon sa Ano yung pagkahuman na pagtulunan? mga pila ka dili asa to pa di ay kano sa man gid gasugod ning simbahan na brad before gihinganlan. Diya sa suka, kanang pagngalan na sa pagsugod niyong pagtulunan. Diya na jud kang kwan jud, Constantino nagsugod ang doktrina nga inyong Lagi dili sa ta mo isgot anang doktrina brad. Dili sa ta mo isgot aning doktrina kay lahi man ng the church and the doctrine, lahi po ning the church and the founder. So kaning simbahan sa wala pa gihinganlan kay matod nimo gi-opisyal ngalan ra day ng 1870. Kano sa amang giday ni nitungha ning simbahana sa wa pa gihinganlan unsa man yung tuigan nitungha ning gitubag. Si sa Constantino. panahon ni Constantino okay so ari lang ta si Constantino diya nagsugod ang simbahan pero wa pa gihinganlan sige. Now sa panahon ni Constantino diya man gasugod kinsa may nagtukod anang simbahan na brad? Ang nagtugo na ng simbahan na mao na katong mga pare karon nga nidawat sa pagano na sila nagayusa kinsa sa man gobyerno man sa Adi na og banganlan kay kwan na sa libro sa kwan. Na sa libro sa kining panahon. Amin sa sulat ni Eusebius. Wala ko libro ni Eusebius dire. Kana si Eusebius karaan nga writer. Sabi na ha. Kinsa man Ako na isin sa kinsa imo man si Eusebius bro? Isinta ko sa imo messenger. Nga kinsa Sige. ni pop. Isinta na ako sa imo pero wala pa karon kay wala man dire sa kwan, wala dire sa ako amo ko libro na sa cellphone. Kana siya nga doktrina wala na sa bagong tugon. Ang iyong pangutana man karon na sugod kay dito na official. So, ang inyong doktrina nagsugod na panahon na sa pagano sa Roman Empire. I-adapt nga imbes kay ang tinod nga Kristiyano gidawat sa kwan kining pagtulunan ang gikan sa pagano sa Kristiyano mao nang nahimo siyang paganismo. Kunya pagahuman ibiya ang tinod nga Kristiyano sa bagong tugon ning biya og karon nahimo ng pagano mao na karon nga nahimo moderno nga Babilonia karon o naghawid niini pananglitan ana si Saint Pedro
O mana si kan mana Jupiter mana gidawat na sa Roman Catholic kay ginganlag Peter. Mana buhatan na si Pedro mao ang pining nagtukod sa may nahimong sa Papa. So kada siya nga official dito na nagsugod sa panahon na pagano nga gisulod sa doktrina ikan ni Constantino katumanan sa dana 725 nga usbo ng panahon magbalaod ug ang mga kasuguan. O naga libog ka ang inyong doktrina ninyo kay wag yun na sa Biblia. Dugang na lang na kana inyong ito kanila para mag-isgot. Sige. Dila na to na isgutan ni doktrina, bro. Dire lang ko sa giingon nimo nga nagsugod ay ning simbahang Katoliko panahon ni Constantino. Unya naulahin nagnalan 1870. Sa before ni Constantino, bro, wala pa ba'y Santo Papa ana nga nagduty sa simbahan? Wala pa Santo Papa, kamo rin nag-claim og Santo Papa ana. Dumdumi si Pablo nagwali hangtod panahon sa Roma ang mga Kristiyano. O na pag-abot ni Constantino, gidawat sa mga Kristiyano ang gisulti ni Constantino nga ang adlaw nga igsimba Sunday. So gi-apply nila mo na nga kamoy nagpadayon na gingandan mo moderno nga kining moderno karon nga pagano. Hangtod dito na official ang Roman Catholic sa 1870 sumalas yung libro. Pero sa panahon sa bagong tugon, yani yung gibasa ang Apostol Creed, wala gani nag-mention nga word Catholic, amo na may bago na naning gawas ang word ng Catholic. So bro, wala na akong pangutana. Aware ba ka nga base sa kasaysayan, dili magazine, dili comics. Aware ka ba nga base sa kasaysayan before ni Constantino naanay mga Santo Papa gikan ni San Pedro hangtod na sa panahon ni Pope Saint Melchades kay 1311 man na si Pope Melchades. Aware ba ka na o wala? Dili ko aware na bro kay Maudi ay tanawa daga na. Kana si tanawa lang si Pedro dili gyud na siya Roman Catholic. So dili jud aware na amo ray So dili lang ta mag-isgot bro, dili lang ta mag-isgot kadalang bro ha. Dili lang nato na isgutan og si San Pedro unsa ba ni siya Roman Catholic ba dili. Ang ako lang ba nga ngano man adi lang usbo na kong pangutana kay di ka ma-aware di ay. Ngano man bro nga base aning kasaysayan nga akong gihawiran before ni Constantino na ana may Santo Papa basahon ako ha. Chronological list of Pope. Nako itulo ka nga history book diri nga naay chronological list of Pope. Kanila sa akong basahon. Number 1, St. Peter. Number 2, si St. Linus. Number 3, si Anacletus. Number 4, si St. Clement. Padulong na ni ining 311 ni St. Melchades. Ang pangutanan ako, kung nagsugod ang simbahang Katoliko ni ni Constantino, nganong naa na may mga Santo Papa, anang panahon na before ni Constantino. So, gikan ni San Pedro. Unsa man gyud? Motubag ko ha. Sayon ra kayo pag-imo sa libro. Tayo akong usbo na. Sayon ra kayo pag-imo sa libro aron tinuod, aron ingnon nga tinuod. Di ba? Pero kung imong mubalik ta sa Biblia gyud, atong ibalan kung unsang punuan mao pod ang kining sanga. Di ba? Manay bantayan nato. Unsa may puno kinaya sa punuan. Dapat kung unsa ang punuan mao pod ang sanga lisod po kayo nga ang punuan manggaw ni ang bunga santol. Di ba? Oh. So bro, Si Pedro Minyo. Amino ka. Si Pedro Minyo. Unya, ganun di man ni Minyo ang iyong mga Santo Papa nasa ugangan. Di ba? So, kanang libro sayon ra kay moon bisan pag mingon ka nga dito pa nagsugod sa Matthew 16:18 ang Santo Papa kada sa inyo ra na nga mga libro. Pero balik tas Biblia, dili gyud na siya mahimo nga mahimong konektado akong kay i-confirm. mismo pamino sa mismo si Pedro wala na ibalong o siya na imong Santo Papa. Gani dito bagay sa gipatay sa Roma. Di ba? Wa gani siya nagdawat, wa gani siya dawat katungdanan ingon nga pop. Diba sa kong record si Pedro na himong sige. dawat sa katungdanan ingon nga pop. At Anilang bro. Armuto na jud ko. Anilang bro, anilang bila ta mag-isgot sa regarding pagka-Santo Papa ni San Pedro kay malayo na ta. Nga si Pedro. Lagi. Unang Santo Papa. Kinahanglan. Dili lang ta mag-isgot ana nga si San Pedro ba
Ay, sa Lagi bro, di lang ta magisgot ko. Nagtubag ko Sige, man ko. sige. Para mahimong kumpleto aron masumpay gyud mo. Agay ko ebidensya nga si Pedro nga nagdawat katong daan ingon na pop sama sa iyong pop karon nga bago. Kada moto na jud ko ana pero wala gay makita. Pas moto pa ko si Pedro gipatay sa Roma. Kumala sa Adi. extra biblical material. Peter was Dili crucified upside down. Dili Ibali ang na cross. magisgot ana bro. Diba? So anin, Usama na ako. lain Usama pa na ako pagtuo sa inyong libro. Nagisulat at dito pa sa Santo Papa nagsugod sa Matos Tinitin. Pero si Pedro gipatay na ito sa Roma, wa nagdawat sa katungdanan. Di ba? Mo na no, dapat unta mo dawat sa katungdanan para masumpay ang tanan nga mapop. Oh. Mhm. Para ba sa presidente sa Pilipinas, kinsa unang presidente? Si Emilio. Dapat musumpay po na ang uban mga pop nga mudawat sa katungdanan nya wala man. Wala man kadawat si Pedro. Sige, bro. Nako na sa Roman Catholic. ipa-confirm. Oh. Nako ipa-confirm nimo. Kaning gipost ni Daryl Villanueva ba ingon niya mauni tinuod nga pagkasulpot ninyo mga dudong nga mga CFD gets na ha. Walay title sa libro, wala po'y page. Kanilang yang gikuano Roman Catholic Church, ang founder si Pope Gregory the Great. May gatukod ha. Place, lugar sa Roma, Italy. Unsang tuiga 590. Formerly Church of Rome. Ang pangutana tinuod ba ni? Okay, mo to bago. Dili ko mengon tinuod, dili po ko ingon nga dili tinuod. Kay gano, sama sa akong gingon nga ang inyong doktrina at ano paminaw ha, nga nagsugod ni Constantino, mao da nga pag-abot sa mapila ka tuigan, niya na po mo claim nga moingon ng founder Roman Catholic, una moabot po dagan mga tuig, niya na po mo claim. Isulat na po nga lain na po nga kuha, mao da nga di ko mengon nga si di ko mengon nga si Pope Gregory. Dili ko mingon na Sir, kinsa. Sir. Tama sa akong gingon, pero sa tama sa akong gingon nga dili masabtan kinsa ang inyong pundok, mao na nga nyanda bitaw mo Babylonia kay naman libog kayo mo. Libog kayo inyo ang Sir. founder, kinsa Wala ang man ta founder. ani sir ha. Wala man ta magisgot diri sir og ang simbahan og ang doktrina kung kanus-an nagsugod. Natas Di man pagisgot pwede diri nga, kung tugwan, sa simbahan na simbahan yung ngalan, sato pa og din. kinsang ani ba? Datong gisgutan klaro kayo ha. Ang simbahan ug ang tuig kung diin kini nagsugod kay sulpot man kaha. O diya ha. Oh, Kaning giingon sa gipos ni Daryl Villanueva nga ang founder dahil sa Roman Catholic Church si Pope Gregory the Great ni adtong 590 AD sa Roma, Italy. Tinuod ba ning iyang gipos o namakak siya? wala gito ba man ako na. Nga di ko mingon nga tinuod, dili po ko ingon nga dili tinuod. So dagan questionable kayo pa ni. nga mga libro pamino sa. Dagan kayo nga mga libro nga usahay dito na ta na dito si Simon Magos na po yung nagsulat pero kana nga mga writer karaan ng mga writer. Kunya na po yung bagong mga writer mo nga libog lagi yung doktrina gingan lang ito na Babylonia kay Sige. libog. So mo na akong tubag nga tinuod ba na o dili. Sige. Kana nga libro. So, Wala ano ko lang, wala bro? kay Kinsa man Ako gyud ay- nagingon sayon na kayo. Agad So kinsa mong giday tinuod na kung tuohan ani bro? kayo na sa. Bro. Aga na inyong Bro. libro dili yo. Nagsulti po. Lagi. Kinsa Nga, mong giday ang nangulo tinuod diri na po. kung tuohan ani? Kadali lang ha. Kinsa magi tinuod na kung tuohan ani kaning giingon ni Daryl Villanueva sa iyang post nga 590 o kaning giingon nimong panahon pang Constantino. Sa magi akong tuohan ani ninyong duha kay pareho Okay, okay, mo kayo na, general ani. Wala ko ningon nga sa panahon ni Constantino nang sugod, ang gingon sumala sa libro na official ang Roman Catholic. Sabi na sa ang na official ang Roman Catholic sa 1870. Inyong libro na. Unya, akong gingon dito ni Constantino ang inyong pagtulunan di wala na sa Biblia sa bagong tugon. O da nga libog lagi. Inagani ko yung libro dere sa Webster Dictionary ang inyo pong leader dere ang nangulo ang pop mo yung nakabutang. O da nga, di ka tumingon nga, kanina po yung libro, o yan, napo yung encyclopedia, paminaw. Napo ko yung nabasa encyclopedia, lay ang ngalan sa kining nagpukod, o na makaingo nga, kaning mo yung tinood nga founder. Pero ang tubag na konsakto, ang nangalan nga official Roman Catholic 1870, o na ang inyong doktrina, nagsugod na panahon ni Constantino, idugangan na lang sa inyong mga kadagkuan para mahimong doktrina. Pero ang tinuod, wala as Biblia. O na akong tubag.
bro, dili man na libog ang tinuod na ikaw ram nang galibog kay ngano. Imo man giingon nga wala nagsugod ni Constantino nya. Ikaw gaingon ganinang nagsugod ning Constantino ang doktrina. Ang Usam ning inyong pagturunan, doktrina ninyo, nagsugod ni Constantino. Ang na-official, 1870, pumala sa Apostol Creed, Volume 1. Anong ipakita? Volume 2 man na. O man nagipagsulti ni Arnold Hermoso, nga na-official ang Roman Catholic, gani, na-picture na, magkakabalo naman ka na, 1870 yun na nangalan. Pero ang inyong pagturunan, di ka na sa Constantino. Nagsugod, nagidugan sige, bro. nagadugan, pananglitan. Sa 3rd century, pag 519, nandito ni gawas ang mga santos-santos, mga revolto, gipangdugang nga lang na. Ang to na official sa Roman 1870. O daga, dili. Di ko mingon nga, kanang mo itinod, kung gibasa, or mutuo ko dili, kay dagan kayong libro, ang ngalan ni founder. O na nga, libro questionable din gipost ni Kwan. Oo. Okay na? Lagi. Sunod pangutana, bro. Oh. Sunod pangutana. Kaning tawag aning nasayod ba ka o aware ba ka nga si Constantino na convert siya into Christianity gikan sa pagkapaganismo? Okay. Mutubag ko Kaya pagkabagano, aron mo dawat ang mga Kristiyano niya, iya na lang dawat ang pagka-Kristiyano, pero dunay baylo, usa may baylo, kondisyon. Ang tanan ni Kristiyano, manimba na sa Domingo, mabiyan ang sangad, imo na adaw sa paggabanhaw. O na nga na, wala ang pagtuluan sa Biblia, imbes kay Sabbath keeper, pananglitan, Matthew 24:20, ingon si Kristo, tagna niya nga, mga lagi mo, dili matunong sa adaw pahulay, ato pa, naay dunay mga panglutos. O na, gidawat ay Constantino, na imong Kristiyano, pero kondisyon sa mga Kristiyano, na imo ng Domingo, diya nagsugod ay yung doktrina, ang to na official sa 1870. So bro, kaning pagdeklarar niya Domingo, iya ba gini o nasay gisunod ani? Ang Domingo, wala gyud na, kaya ang Domingo Biblia, wala man giskutan sa Biblia nga Domingo mao ang adayong pahulay, balaan, unsa pa na gipanalangin. Sige bro, dilan ta magkuan na bro. Malayo ta na. Kaning giingon sa inyohang libro nga ang nasudnong balaod sa Domingo. Nag-ingon man nga si Constantino nagproklamar siya Domingo sa iyahang nasod kay ni sanong lamang siya sa mando sa kadagkuan sa simbahan. Tinuod ba ni? Balik niya tinuod na siya ni sanong sa kadagkuan, pero kondisyon lagi, mo na kondisyon. Ninayog. So dili dia siya sinugdanan sa dili dia siya ang nagsinugdanan, igo lang dahil siya bro. Dili dahil siya ang sinugdanan gyud sa Domingo, igo lang siyang nisanong sa tawag aning mando sa kadagkuan sa simbahan. So matod mo na-convert siya into Christianity. Ang pangutana kaning Kristyanismo nga iyahang napasakupan diin siya na-convert. Asa gasugod ning Kristyanismo ha bro? O kinsay nagtukod ani? Ang Kristiyano, giwalayan ni Pablo, mga Sabbath keeper na, buhat 13, 42, 44. Pabiyan na si Constantino, nidawat na sa pagka-Kristiyano, pero kondisyon, Domingo na manimba. O na nga, ang Kristiyano, gamay na lang, o na nahimo ng pagano, mo na nga Christian, pigan, mo na, gingandan mo, ang Roman Catholic karon, mo na ang moderno nga pagano karon. O, mo na, sulpot, yun ang Iglesia na. Mo na kompetensya ni Kristo. Iglesia ni Kristo, kamo. Laing pangutana bro. Asa man na-convert si Constantino nga pagka-Kristyanismo? Sa Roman Catholic Church siya o sa Seventh-day Adventist Church siya na-convert? Okay. Ikon ta paminaw ha, motubag ko. Si Constantino na-convert sa Christian, pero ako nang gingon, iya laging gibalhin ang Domingo. Idawat sa Kristiyano, nahimo siyang Christian, pero ang kondisyon ni Constantino, Domingo na ang simba. Dili na sa adayo pahulay. Kaya mao man ang adayong pahulay sa mga Kristiyano diya. Buhat 13 ka. Buhat 13, 42, 44. Kristiyano man diya, adayong pahulay, dili Domingo diya. Wala nga. So, ikan sa Constantino, nahimo ng Domingo tanan. Lagi, unsa man yung tuiga, sa tuiga, unsa man gidto nga klaseng Kristyanismo diin si Constantino nasakop na convert asa ning duha gyud kaning Roman Catholic Church
o kaning 70 Adventist Church. Asaan ning duha nga Kristyanismo diin siya Okay. nasakop? Okay mo tubag ko. Kanang Kristiyano dia wala nganli paminawa. Wala siya nganli Seventh Adventist, wala pud nganli Roman Catholic. Kanang Kristiyano mao na ang giwalihan ni Pablo hangtod niabot sa Roma. Unya si Constantino malas si gingon nga ang dago sa mga kadagkuan sa mga Kristiyano. Kung mapahimo siyang Kristiyano, ang kondisyon ni Constantino nga musugot ko pero Domingo atong simba. Kaya ang adlaw, kanang adlaw, na ang tingsimba ni Constantino, gingalag sangad sa ato pa, pagkabanhaw, gidawat sa mga Kristiyano. Kanang mga Kristiyano, nahimo na ng pagano, o diha mo na linya hangtod karon. Nahimo mong Diani. bigan, modernong pagano. Akuha ni mo? So bro, Oh. bro, ako lang i-correct gamay bro ha. Sumala magud sa inyo nga National Sandilo or ang kining pangkinatibuk ang nasudnong balaod sa Domingo. O ningon dito nga si Constantino igo lang siyang ni sanong sa mando sa kadagkuan sa simbahan. So dili siya ang nagbuot-buot anang Domingo nga Domingo ta diri ha kay Sunday gikan sa adlawng san. Okay. Ni sanong siya kay ang Kristyanismo pamino sa ang Kristyanismo pamino sa bro ang Kristyanismo nga iyahang napasakupan Sunday keeper man. So mao to nga sa dihang na-convert siya into Kristyanismo ni sanong dayon siya sumando sa kadagkuan sa simbahan diin siya na-convert mao nang iyahang gihimong legal Okay. ang gitawag na tog Domingo sa ilang nasod kaysa pagkatinuod lang sa ilang nasod paganismo na sila di na mo tuog Domingo adlaw Binaw ka. ipapahulay na banaw ang Ginoo kay lahi ba Binaw. na sila pagtuo ako na ako'y ebidensya ha na ako'y referensya ang gibasa ha ang nasudnong balaod sa Domingo inyo ng libro karon aha man na nimo gibasa Binaw, pud ang binaw. imong giingon nga Binaw. si Constantino nagpahulay Domingo kay adlawng san aha man na. Aminaw ha, ang second century, mao na ang Tinglotos. Tinglotos, panahon sa mga Roman Empire. O diya, pag-abot ni Constantino, ay dili magkahurot, pamatay ang mga Kristiyano, panahon sa Tinglotos sa Roman Empire, di daghanong samot. O na, ang pamaagi ni Constantino, nga para yun mahuman ang tingpatay, Tinglotos, idawat siya sa mga kadaguan, unsay manos kadaguan. Pagkanang mga kadaguan, wala nganli unsang relihiyon. Wala gito nganli nga Roman Catholic. Wala nganli nga Seventh Adventist, puro mga Kristiyano na sila. Ano mga Kristiyano, wala lain ang ilang pagtuluan na mga sabat keeper. So, ingon si Constantino, dahil sumala sa libro, nagipangbasa karon na gusto siya mapasakop sa Kristiyano, pero ang kondisyon niya, kanang adlaw, ako simba man akong adlaw, ginganag sangad. Okay. So nakaroon So, nga, bro. imong doktrina karon sa Bro, mga bro. Katoliko, si Kristo nabanaw sa adlawng Domingo. Ulpa kaya Sige. teaching ni Bro. Idawat Ani- ka karon mo, nagigangan mo paganong moderno. Ani bro, ani ha. Oh. History versus istorya. History ba? Dili na So kanang imo, istorya, paminaw sa ha. Ako sa Dili na. i-correct gamay. Dili Dili ko na mangutana history. sa mukorek. Mukorek ko ha. Panawa sa second century. Paminaw sa ha. Panawa ng I-correct na ko, Tinglotos. i-correct Paminaw ha. sa- Lagi. Liga, i-correct sa nako ha. History versus history. Kanang imo, history ra gyud na nga bisag grade 1 maglisod og tuo Dili na kay nga history. naman. Wala ko Unsa man gibasihan to, ana nga libro. Paminaw ha. Na ako'y basahon nga Na libro ako'y kung makita. muhaon ba sa imo Paminaw sa- ha. Paminaw sa na ako'y basahon nga libro Paminaw sa dilag. kung muhaon ba ng imong history sa history. Akong basahon ni ha. Dili ni siya. Si Constantino na converter sa pagtuong Kristyanismo. Di atong basahon. Yeah, oh. Pina sa The rise si of Constantino, primero, Constantine. sa panahon ni Emperador Nero, second century, mao Tinglotos. Awinaw sa, dili na history. Ang second century, panahon ni Nero nagsugod, ipanglotos sa mga Kristiyano Second century. hangtod sa third century. Ano sa si Constantino na-convert sa third century. Dili na history, dili na history. Tinood yun na mga ebidensya na. Ora sa akong giingon. So bro, Utog kag dili. ako may klarong. Ang libro. Kadala nga, ako Sabi na may sa- klarong kadalag ang ebidensyang 300, tinuod kay ha? naadyo ko March ipakita nimo nga ebidensya oh. Akong basahon dinhi karon sa world Ay, history. Oh, nga unsa bay rason Sabi na nga nung na-converter si Constantinos Kristyanismo? Basahon ako ha.
Oh. Kay imo story na imo makay basa ang libro, ingog na libro, Libro, wa kay dili. kapakita. Aniya. Paminaw ha, basahon ako. The Rise of Constantine the Great. 380 o 280 to 337 AD. O sa Tagalog pa ni bro, medyo mahaba-haba pero milit konti lang to, basahin natin. Constantino, the real successor of the Roman Emperor, was born at Moesia around 280 AD. His mother was Saint Helena. Asa sa pa ako sang ano nako sang basahon na. Natawo si Constantino ni adtong 280 AD. Paminaw ha. Oh, tinood ang Iyang mama. dili ni istorya ako. Lagi ba? Mabasa sa ko kay. Tanawara. Oh, asa Paminaw sa. Diri na niungot man ta ni Constantino kay na-convert man si paminaw sa huy. Niungot man ta ni Constantino kay si Constantino. Aya ka padayon. 3rd century na dili. Karang tuwa. Dili sa ta magisgot ugon sa nga century ni. Dili sa ta magisgot ugon sa nga century basta kay ang ato lang niungot sa ta ni Constantino, di ba kay niingon man kano. Malisang malimba. 1st century, 2nd century, 3rd century. Ay pag-isgot tuwari dili. Lagi unya na ng 1st century, 2nd century. Napamanta ni Constantino bro. Kay lagi si Constantino. Paminaw ha. Si Constantino na-convert na into Christianity. Bilingon ka nga wala man gud gihinganlan. Lagi wala man gud gihinganlan. Paminaw sa ha. Wala man gud gihinganlan kung unsang Kristyanismo ka, dili pod Roman Catholic, di pod Seventh Adventist. Ang nakapa-convert ni ang diin si Constantino na-convert. So ato sa ning basahon ang history kung unsay rason nganong na-converter man si Constantino sa pagka-Kristyanismo. Kay maglisod man ni mag-istorya ra ta nga watay gipang basihan mahulog ta ni kapitulo ba bersikulo laway ka mabut-but aning trabaho So una ko ipakita bro, basahon si ako Constantino bro na-convert. Tumino sa. Kung na ako ipapakita sa imo nga si Constantino na-convert. Unya yang gibali ang Domingo. Sa may imong kakuha lagi wala. Ako sa ning basahon basahon sa nako history world history gid Una ko sige ha. basahon lagi. Lagi unya na nang imo. Unya na nang imo. Lagi unya na nang imo. Mubasa sa ko. Ako sang humanon igbasa ha. Manon sa nako. 380 siya, 280 siya na tao. His mother, Saint Helena, a devout Christian who reputedly found the true cross of Christ in Palestine, a story celebrated on May procession called Santa Cruzan. Yes, ayaw to sa ning tiwas og basa. Unya na riyak. Alas 8:40. Lagi ka. Kanina lang akong basahon, kanina lang. Lagi. 29. Kanina lang. Manon sa nako ni. His father was Constantius, one of the ipadebate na sa ako, dili kay masigig yaw-yawan ng mga kuan. Sige lang. Tama na yaw-yaw, ipadebate na sa ako. Sige lang, kadalang. Basa sa ko. After his father's death in 306 AD, Constantine was acclaimed a new emperor with soldiers. However, he led to civil war with the three other emperors. By 323 AD, he defeated the last rival and became the sole of Emperor of Rome. Nasikat na kay Nero o si Constantino kay daugod. Constantine made two important decision. First, he gave Christian principle a legal status. Before him, the Roman Emperor had clearly persecuted the early Christian as enemies of state. Kay giisip man to sa mga imperyo sa Roma sa unang paganismo nga ang Kristiyano illegal sa ilang nasod. Mao to kay na daghan naman kayong nagpaihaw gid nga Kristyanismo dito sa Roma, natingala ng mga paganong Roma nga nganong usam gid kagamahanan lang Ginoo nga anda man gid silang mo magpakamatay, magpaagas og dugo. Mao tong niingon si Constantino, ihatag na ko ning nasod nga Roma into Christianity kon mudaog kusgira. O mo ni ha nahitabo. However, in 312 AD, Constantine had heavenly vision. Kita siya pananawon. Before the important Battle of Milan Bridge near Rome. Katuyang kontra si Maximian. Maximian ba siguro to? A brilliant light. Nakakita siya ha? Brilliant light. With the form of the cross, na purmag cross. Dito sa langit, nagpakita nga naay nakasulat. Kini nga timaan. Ako lang gibinisaya. Kini nga timaan, ikaw makadaog.
So klaro ha? From then on, the battle flag of cross become the emblem Constantine and later Christian soldiers. Moto hinungdan nga nakonvert sa kay nidaog man sa atong giraha. Kay ang mga Kristiyano nga nagtago-tago sa langob kay mahadlok mamatyon, gaampo didto Lord. Si Constantino makadaog unta Lord para makita niya ang imong kagahom, ang imong unsa jud ka kagamanan. Yeah. In gratitude for his victory, Constantine issued a Edict of Milan in 312 AD, which allow Christian to practice the religion freely. So yan ang gihatag. Pre na ang mga Kristiyano dito, di na pamatyon, di nagukdon. And to make the new convert, Constantine himself was baptized shortly before he died in 337 AD. Finally, one of the successor Theodosius the Great made Christianity the